Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara, Dili man mo mutuon ako. Di manggod katuwa na timo na kay imposible man nga ikaw rin nakakita sa imong giingon nga engkanto. Dong tuho iko. Makakita kog dili sama nato. Nanood ka sa magtiayon ng tambalan ini. Maiking, sakit na yun kayo. Day, naiking, mas labing maayo no, dado na lang na ninyo si Imi sa ilang ingko ibyong. Kay basig nakasana si Imi sa dilingon ato, noy. Dali ataw na, noy, oy. Or makapangay pasaylo si Imi sa iyang nasadaan. Bayo! Ingko Ibyong! Ingko! Bayo! unsay ato ni mo iking? Ay, magpatambal ko sa akong anak Ingko. Kay, nung sama na si Amy. May bunog ang iyang bugton Ingko. Pero karon lain mo tanaw ng iyang bunog. Tanaw gud Ingko Ibyong, tanaw gud. Daw be. Wali sa iyang jacket ka nang makakita ko sa gingon ni mo bunog. Be. Oo, Ingko Ibyong. Ay, lalay. Pwede ko ng jacket be. Ganyan. Uy! Kalain ko siyang bukton. Bonog rin niya nalata naman panitin niya. Ingko Ibyong, tabangi akong anak Ingko. Ringol tayo. Ibi, Sakit kayo. Ingko Ibyong. Tambalin ako anak. Maluwi ka niya Ingko. Sakto ang gisulti ni Jeep muna. Wala mausurong panahon na ang engkanto nga imong giingon. Pero pa, Gusto na niya na muna. Gusto na. Ibaliwa ka na sa imong unahon na nga nakakita ka sa nakadasmag ni Amy. Bahibawan mabitaw ang resulta kung makita na ni Ingko Ibyong nga tambalan si Amy. Ingko Ibyong, unsa naman? Gahi ni mananapada. Isudal kontrahon. Unsa buti Ingko Ibyong ha? Madito maninidasmag sa imong anakin. Gituyo niya ang pagdasmag sa imong anak. Ginuog ko Lagi. Ibyong. Kuya, unsa may mahitabo ini ko ha? Itabo. Mangayok pasaylo niya si Amy. Nay, tuluan ko kamo unsaon ninyo sa pagpangayo o pasaylo. Unsaon man Ingko Ibyong? pa, may mo nga mo ato ko silang Emmy? Naabot na day sila gikan sa ilang Ingko Ibyong. Wa ko kay baho pa. Pero muadto lang ko. Nala, sige. Pauba na lang si Jeff. O pa, salamat. Kumana ang tanang kay mana niya ang inyong dadon alang sa pagpangayo o pasaylo ni Amy. Sige na. Tumala ninyo. Sa nakadasmag niya nga diliingon na to. Gina. Oo, Ingko Ibyong. Dalianan ninyo ikaing. Kinaluya na ba yan na si Amy? Tawa. Oo, Ingko. Sige. O manghinaot ko ha. Ngatagan og pasaylo si Amy. Manghinaot ko na. Ngalong ako may mga yung pasaylo. Ingko Ibyong.
Nga siya may mituyo og dasmag na ko. Ay, lang pagkuhan mo, kuhan pa manoon ka. Pangayo lang pasaylo, meron nga maluwas ka. Kung di ka mangayo pasaylo nila, lagmit, magkalas ang imong kinabuhi. Simba ko yung taol. Uy, Inko Ibyong! Oh, nabalik malagi mo sa inyong agi. Wa pa man maabot sa ila si Emmy pa, Damian. Ang sulti sa mga tao ba? Nang martes man ko dito, ti. Pa, nga grabe na kuno kalata ang bukton ni Ate Imi. Lagi ko no. Kay naghilak naman nga nagsyagit si Emmy sa kasakit. Ngulngul naman kuno kaayo. Anong naingon man adtong yang bukton? Grabe yung pagkadasmaga. Ha? Kung tinuod man nga gidasmagan sa dili ingon na to. Imposible ihagod, oy. Imposible kayo. Wa na'y uso lagi ka ng dili ingon na to rong panahon na, eh. Dili man ka mumutoo, ana. Basta ako, mutoo ko kay nakakita mangyug ko. Oh. O sa'yo magisulti mo na? Nakakita ka? Oo pa, Damian. Nagdagan si Emmy pa doong og pauli sa ilaha. O niya, doon ay lalaki nga iyang nasugatan. O gituyo ini ang pagdasmagin ni Emmy. Muna. Nakakita ka yun. Oo, lagi pa. Pero si Emmy, dili pud mo tuo nga nakakita ko. Ginoo ko. Ayaw ang taon itugot. Nga ang nahitabo sa kong asawa. Mahitabo sab ni Mona. Ipalayo lang in taon ka na, Ginoo. Padamian. Ah, ngano, Mona? Muato Miss Jeff sa ilang Emmy. Naabot naman kuno si Emmy sa ila. Gikan sa ilang Inko Ibyong. Ah, ubanan ko kamo, Mona. Ha? Muuban ko ninyo. Nga moadto sa ilang ime. E gusto sa kumutanaw sa gingon ninyong bunog sa iyang bukton nga nalata. Sige pa, tana. Ah, pagiami palihog. Pagiami. Pagi, Ami. Dali dong, Jeff. Tao, dagan lagi. Gusto sana silang mahibaw sa kahimtang ni Emmy dong. Nara si Bay Iking. Dali, atong doon. Ah, Bay Iking. Bay, kumusta nang imong anak? Noy, Iking, okay na ba si Emmy, Noy? Dili siya okay na muna. Unsa, Noy, Iking? Mahimong mutanaw mini-imi Bay Iking. O sumaypong ni Inko Ibyong sa iyang pagtambal kang imi. Mapangayoon man siyang pasaylo sa iyang nasandaan. Unsa, Noy? Hindi na ako magwanta ang kasakit o kangulngul mo na. Mamatay na ko iris kasakit. Nganong ikaw may mga yuog pasaylo, Emmy? Ngawa man ka makakita sa nagbuhat ini mo. Mamang gani lagi kabalakan ni Papa Iking muna. O ba nantikas pagpangayo og pasaylo, Emmy? Namatay gihatag nga lista si Inko Ibyong kang Papa Iking mon. Nga mao ko na among dadon kung mag-ayo na migpasaylo. Unsa man to, Emmy? Ambot, dagan man ko na to igon si Papa Iking. Mao kini ang gihatag nga lista sa kinahanglangan dadon by Damian. Aron gamitos pagpangayo pasaylo ni Amy sa iyang nasandaan. Tabangan ti ka, ini, Bay Iking. Tabangan ti ka. Ah, mangita kong ugis ka manok nga ihalad sa nasandaan ni imi. Aron mamaayo na ang imong anak. Daghang salamat imo by Damian. Matuniin ko Ibyong kung makumplito na kuno ang tanan, magpaadto siya sa ilaha aron kuyugan niya si Amy. Muuban sa ko ni Emmy, no Iking. Ayaw na lang muna. Total, naman si Inko Ibyong. Kay uban naman niya si Imi. Muuban lang ko pa. Kaya ako'y mutultul diing dapitan na dasmagi. Og diliingon nato si Emmy. Mutabang lang po kong pangayog pasaylo. Ayaw na lang lagi muna. Pa, dili na mahimo. Amiga na ko si Emmy. Naluoy ko niya pa. Gusto na ko nga maayo na siya. By Damian, ayaw lang pong gisimuna. Usaon nga suod bagay sila sa kong anak.
Kana kung musugot si Inko Ibyong. Mananghid lang ko ni Inko Ibyong pa, Damiana. Ako sing sultihan bahin sa ako nakita. Patuon ako muna. Pasig maamong ka. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!